Gusto natong tanan nga positibo ang atong kinabuhi. Di ba? Mahimo na nato kung tangtangon nato ang mga toxic na tao sa atong kinabuhi. Ug tangtangon pud nato atong mga toxic habits. Gihimo ko ni nga video para mahibalaan nimo ang 5 ka butang nga angay nimong tangtangon sa imong kinabuhi. Number 1, tangtanga ang negatibong panghunahuna. Mao ni siya'y mga pulong nga atong madungog nga gikan ra pud sa atong hunahuna. Di na ako ni kaya. Di na ni mag-work. Di na ko mabag-o. Di na ko mulambo. Wanay magkagusto nako. Wa ko'y ayo. Mauna nga mga pulong ang hilo sa imong kinabuhi. Kay kung unsa imong giunahuna, maupod na imong buhaton. Example, di na ako ni kaya. Di na pud ka musulay kung kaya ba nimo. Sulayi sa daan para ma-prove nimo kung kaya ba nimo o dili. Pareho bitaw anang maghunahuna ka nga magnegosyo. Mahadlok ka nga malugi, bisag pagani ka nakasugod. Mahadlok ka nga di mahalinan, mapagani ka na maligya. Makaluya ang negatibong panghunahuna. Replace those negatives with something better. Take a negative thought and change it to something encouraging that's also accurate. Number 2, tangtanga ang toxic nga tao. Di jud ka mahimong positibong tao kung naay mga toxic sa imong kinabuhi. Dali kay kang maapektuhan, basta sila na mo atake. Mawalaan kag gana sa kinabuhi. Kay halos tanan nimong buhaton, naa sila'y daotang masulti. Maglisod kag lambo, kay birahon kanila. Samot na kung dako kay kag pangandoy, di kanila suportahan, kay di sila gusto nga matuman na nimo. Don't ever hesitate to cut people out of your life. For your own sake, you deserve to be surrounded by loving and positive people. Number 3, ayaw sigig reklamo. Daghan na kay kog nakita nga mga tao nga sigig reklamo, pero way lihok. Pananglitan sa trabahoan, sigig reklamo, kay gikapoy na daw sila sa ilang trabaho. Pero di pud mag-resign para sa asa pa ang reklamo kung wa kay gilihok. Useless, di ba? Siguro ginahon na nimo nga komportable na ka sa imong sitwasyon. Pero tungod sa imong pagkakomportable, mao nang way nahitabong maayo sa imong kinabuhi. Ang buot lang na akong ipasabot, gawas sa sitwasyon kung kabalo ka nga wa kay padulungan. Di ka mo uswag kung reklamo ra ang imong nahibalaan. When things are stressful, many people resort to staying in the comfort zones. Wala man hinoy dautan ana. But the more you spend time in that zone, the more difficult it will be to break free from that space. If you want to grow, you must go beyond yourself and try new things. Kung wa ganahi sa imong sitwasyon karon, ay pagpundo dira. Number 4, ayaw pag-awat-awat sa uban. Nakuha ba nimo ang punto? Sayop ang imong desisyon kung nakabase ka sa opinyon sa uban. Dapat napod kay kaugalingong opinyon. Sa panahon man gud karon, kung daghang gahimo ani nga butang, mao pud ilang sundon. Kay abi nilag sakto. Kay lagi daghan man ang nihimo. They follow the majority because of safety. This happens because of the feeling that the others must have found something good in that path, so that they're following it. Pag una-una sa daan, aya ka mag-decide. Number 5, ayaw pa kontrol sa kwarta. Agtuguti nga mahitabo ni nimo. Daghan kay tawo nga nakontrol sa kwarta ug nasilaw sa kwarta. Maong dali ra pud kaayo sila ma-scam. Napoy uban nga tungod sa kwarta, mubuhat silang dautan, kay gamhanan naman sila sa ilang paminaw. Dapat gamito nato ang kwarta para mag-improve ang atong kinabuhi. Money is the only means to survive. It is required, but do not give excess importance to money. Because if you do that, then it will start ruling and controlling your life. Wa may dautan nga magpakadato ka. Basta ay lang kalimti ang Dios, ug ayaw bag-uha ang imong batasan. Gamita ang kwarta sa positibong paagi. Ay kalimti ang imong mga prinsipyo. Ay kalimti ang Dios, kay siya'y naghatag sa imong panalangin.